One of the central themes sa Gospel ni San Marcos, kung nabantayan ninyo sa everyday nga magsimba o kanang naipanahon nga magbasa sa Biblia, one of the central themes nga atong makit-an diha sa Gospel ni San Marcos ang pagkagahi sa pagsabot sa iyang mga tinun-an. Mao nang na mga punto sa Ebanghelyo ni San Marcos nga si Jesus nag-express sa iyang mga frustrations sa gahi nila pagsabot. Kay masabtan lang sa mga tinun-an ni Jesus, especially sa Gospel ni San Marcos, makasabot lang sila sa tanan nga mga pagpasabot ni Jesus sa iyang mga gipangtudlo after na sa resurrection. Mao nang ang mga tao, ang mga tinun-an ni Jesus, gahi kay sila mosabot. Mao na si Jesus nag-express og frustrations. Sa atong ebanghelyo karon, very interesting kung atong nabantayan sa unang higayon, kung atong makit-an mga igsoon, seemingly ngano man kung atong masabtan kini, ngano man nga murag kaduha man gibuhat ni Jesus ang pag-ayo sa tao. Una, paggunit niya sa kamot sa tao, wala dayon na restore ang sight. Wala dayon na ayo ang buta. Una nangutana sa Jesus, unsay imong nakita? Nakit-an ako ang tao, pero mura sila kahoy. Ikaduha, pagtutho niya sa mata sa tao, nakakita dayon ng tao. Kung ato kinilantawon siya, there is that gradual transformation. There is hinay-hinay. Kung atong lantawon kini, pwede raman gayud one time, big time. No? Kay gamhanan man sa Jesus. Pwede gayud kaayo nga inigunit niya sa buta, maayo dayon. Pero ngano man, kung ato kining hinahinayon pagsabot, ngano man nga murag ni agi man og hinahinay, before ni agi, before nahatag, before na restore ang sight, before na ayo ang buta, ngano man nga murag hinay-hinay nga naay proseso. Hinay-hinay na restore ang pananaw sa buta. One thing that we can learn from our gospel today, yes, kung naay dakong milagro nga mahitabo, gaabi kay kita murag there is that sense of awe. Wow. Naay grabe nga epekto sa ato. Pero hinahinay makit-an nato nga kanang usahay sa atong kinabuhi ingon anak kita nga kung naay dako kayo nga nahitabo sa atong kinabuhi kanang gigantic nga panghitabo sa atong kinabuhi, makalitan kita nga nagtuo kita nga mao dayon kini ang it leads us to conversion, pero we cannot sustain it, no? Pero kung hinay-hinay nga encounter sa Ginoo, hinay-hinay nga encounter, mao nay dako nga epekto kanato. Mao kini pagpahinumdum kanato, usahay nga naatay batasan, usahay natay mga binuhatan nga dili maayo. Unya, we have that encounter sa Ginoo. Gusto dayon kita nga mausab dayon kita. Unya, ang tendency nga ma-frustrate kita kay ngano mingon din kita ngano man nga naningkamot man ko nga mausab dayon, nganong nibalik man gihapon ko sa akong karaan nga binuhatan. Hinumduman nato nga conversion slowly ang iyang proseso. Nga moagi gayud kita og hinay nga proseso. Kay aron dinha sa hinay nga proseso, dinha ang dako nga impact sa atong kinabuhi, ug diha sa hinay-hinay nga proseso sa pagkausab sa kaugalingon, diha molalom ang atong pagtuo. Muna usahay na uban nga, Father, palihog kog ampo sa akong igsuon o sa akong anak nga mausab unta dayon ang iyang batasan. Unya atong giampo, na ako na-encounter, sige atong giampo. Pagkahuman, ingon din siya, salamat Father, kay nausab gyud ang akong anak. Pero, nibalik man siya sa iyang batasan kaniadto. Muna usahay kita, gusto dayon kitag instant. Gusto dayon kitag instant ka. Dapat mahuman dayon, dapat mahitabo dayon, dapat naa dayon. Pero sa atong ebanghelyo, si Jesus pwede gayud niyang instant ayuhon ang masakiton.
Pero nganong hinay-hinay niyang gi-restore ang buta, gi-restore ang sight or ang pananaw sa buta. Kay gipahinumduman kita nga ang pag-usab sa kaugalingon, ang pagkausab hinay-hinay nga proseso. Slowly conversion. Kay diha sa hinay-hinay, diha mas mulalom ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Amen. Palihog manindog.